Kaning mga uban sa atong pagtuong Katoliko, daghan man ang may mga habak. Bak. Oh. Pero kita Base ko na sa kung nakita. Naagyod. Mo gina akong pang sa man ni kuana. Ilista bro, kaalam ni Solomon, Kapitulo 16, versikulo 12. Wala sila mamaayo sa mga tambal o habak. Ito na ha? Wala sila mamaayo sa mga tambal o habak. Naayo sila pinaagi sa imong pulong o Ginoo, ang pulong nga nagaayo sa tanang katawhan. So ang tinuod nga makaayo ang Dios, dili ang mga habak. Kay naara may mga habak nga bala sa pusil. Mingon pag sila nga kung dako-dako daw nga bala, damor daw nga dako ang power. Kung mauna, maghabak mo o bala sa basoka. Pinadak-an na yung mga kaadain eh. Baguod. Ang Ginoo nahibalo nga dunay duha ka klase nga sakit. Sakit pisikal, sakit usab sa kalag. Kay nahibalo man ang Ginoo nga dunay duha klaseng sakit, nag-provide usab siya og duha ka klaseng doktor. Sa atong physical sickness, Sirach 38:1 hangtod sa 10. Mingon ang Ginoo, dangop sa mga doktor. Kay ang mga doktor gihatagan sa Dios o kinaadman sa pag-ayo sa balatian. Si bisan kinsa nga mosupak sa doktor, nagasupak sa Dios nga naghatag kaniya gasa unsaon sa pag-ayo sa balatian sa paglawas. Kung ang atong sakit pisikal, kinahanglan mo adto kita sa mga doktor nga nag-eskwela sa natad sa medisina. Apan sa atong pag-adto dito sa doktor nga nag-estudyo medisina, walay diagnosis, walay findings, ang buot ipasabot ang imong sakit dili pisikal. Kay dili man pisikal asa man kabuadto nga doktor. Santiago Kapitulo 5:14 hangtod sa 16 sa balang kasulatan. Aduna ba'y nagmasakit kaninyo? Kinahanglan ipatawag ang pari sa simbahan aron nga siya magadihog kaninyo sa lana sa ngalan sa Ginoo, magaayo sa inyo mga sakit ug magapasaylo kaninyo ug ihatod kamo ngadto sa maayong panglawas. Sa ato pa, duha lang gayud ka doktor ang gi-provide sa Ginoo sa duha ka sakit sa tao. Wala gyud mag-ingon ang Ginoo nga moadto kita sa albularyo. Kung moadto kita sa albularyo, insulto ka na sa Ginoo. Mao nang masuko ang Ginoo kung moadto kita sa mga doktor nga dili niya gi-provide. Deuteronomio 18, 10 ug 11 nag-ingon ng balang kasulatan, ayaw ka mo pag-adto sa mga espiritista, sa mga mananambal o albularyo, si bisan kinsang tao nga mudango niining matanga sa mananambal, gikasilagan ko sila. Nganong masilag ang Ginoo kay wa gyud siya mag-provide o albularyo aron nga mo'y muayo kasakit sa tao. Balikon ko, duha lang ka doktor ang atong dangpan. Doktor nga nag-estudyo sa natad sa medisina o ang atong espirituhanong doktor ang atong mga pari. Dili ta mo adto sa kwak doktor. Unsa man ang kwak doktor? Mga wakwak ka doktor. Duhara gyud atong dangpan. O kay nahibalo man ta ini, Santiago 4:17, si bisan kinsang tao nga nahibalo na unsang kamatuoran ug unsang maayo ug wa niya kini tumana, diha na magsugod ang imong sa ato pagkamuha niya karon dinhi o kamuha ng tan-aw sa atong live coverage.
Kung human ka mo nakadungog sa kamatuoran nga duha ka lamang kasakit nga niya sa tao o duha rapod ka doktor ang iyang giprovide o muadto pa mo sa lain nga dili giprovide sa Ginoo, diha na mo paninglan sa Ginoo sa inyong mga sa. Pero kadto mga pas ninyong kinabuhi nga nagdanok mo sa albularyo, dili to ikawon sa Ginoo kung wa mo nahibalo ni ining maong kamatuoran. Pasayloon mo sa Ginoo sa inyong mga sala, inyo na ikumpisal ngadto sa pari. O karon ikaon na sa Ginoo kay nahibalo na mo sa kamatuoran.